Mga public utility jeepney sa drivers sa nakbayan sa Lapu-Lapu nagpanikad na nga subli magkabiyahe pag-usab. Apan mitjaba usab ang pipila gumikan sa pipila ka kausaban sa ilang ruta kay minus kayo ang mga pasahero. Adunay live update si Luan Merondina. May Bab daw nahatagan og gamayng kahayag ang pito ka buwan nga pagkahunong sa biyahe sa mga PUJ gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa dakbayan sa Mandaue human mihatag na og rota ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue nga mamahimong subayon sa mga PUJ. Sa tigum ganihang buntag sa session hall sa Lapu-Lapu City, uban na mga drivers ug operators sa mga traditional PUJ, gipasabot ni Engineer Perla Amar, City Planning Officer, ang rota nga subayon sa mga PUJ, gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, palabang sa Mandaue City ug pabalik. Sa bag-ong rota, inay sa first bridge, sa second bridge na paagion ang mga PUJ. Kami sa Lapu-Lapu, mo coordinate na po kung balik sa Mandaue nga, mientras tanto, nga dili pa may makalahos ang atong mga jeepney sa Cebu City, are lang sa sila kutob sa Mandaue. Matod ni Amar, wala pa'y gihatag nga go signal ang Cebu City kung tugutan ba ang mga PUJ nga makasulod sa dakbayan. Sa wala pa mahitabo ang pandemya, sugod niya itong Marso, tugutan silang muagi sa first bridge. Dayon sa North Reclamation Area, nga doon na sa mga terminal sa dakbayan sa Mandaue ug sa Subo, subay sa franchise nga gihuptan. Gihimo usab nga rekisito sa City Hall aron pagpaubos sa mga PUJ drivers sa swab test o pag-andam sa mga PUJ aron mapatuman ang physical distancing. Pabayran usab ang pending nga mga multa tungod sa traffic violation. Ato na lang pakuhaon og certification ang ato ang mga drivers sa CTMS kay ato man silang requiran nga naa silay certification from Lapu-Lapu City and Mandaue. Apan pipila ka mga PUJ driver na sagmuyo tungod kay menos lang ang mga pasahero sa bag-ong rota. Andam silang mupaubos sa swab test ug sa pagpatuman sa physical distancing apan mitataw nga wala sila ibayad sa pending violations. Nagreklamo mi kay unsa may pasahero on mo gikan og terminal Padung Mandaue nga nagdulhog nimo didto. Makita nimo didto mga Mandaue mga building na. Na ikaduha ang among rota legality may among gisubay. Ang tanang mga pending kaso sa mga driver katong pending violation pabayron sa may bayad mga driver karon nga pa man makabiyahe. Sa telephone interview gitataw ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga sa pagkakaron gipaabot pa ang guidelines nga luwatan sa PUJ Task Force nga gipanguluhan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo diin nahasakop usab ang LTFRB 7 og LTO 7 aron masayran ang petsa kun kanus atugutang makabiyahe ang mga traditional PUJs. Amo na silang gi-meeting ang sulti sa Mandaue yatong buhatan o plano, pero ang mo-trigger sa tanan, nag-open sa Cebu City. Bab, giklaro hinuon sa LTFRB 7 Director nga sa dili pa matapos karong tuiga, subli nang makabiyahi ug balik ang mga PUJ ug inanay na usab nga mabuksan ang tanang mga rota. Apan di pa siya makasiguro, Bab, kung ang tanang mga units makabiyahi ba ug balik. Bab? Daghang salamat, Luan Merondina, sa imong live report.